Marcos 4. Unya may sugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya og tungod niini. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapihan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini: "Pamati kamo." May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagbugas. Sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turok, nalawos kini og kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Unya mitubo ang mga tunokong sagbot ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga. May nanguhay og tag 30, ang uban tag 60 ug ang uban tag 100. Ug unya miingon si Jesus, "Kun duna kamoy dalunggan, pamati." Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo miduol kaniya uban sa napulog duha ka tinun-an ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, "Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas, ang kamatuoran gipadayag ingon nga mga sambingay. Tungod ni ana bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita, ug bisag mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios o pasayloon niya sila." Unya nangutana si Jesus kanila, "Wala ba ninyo masabti ang sambingay? Unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang binhi nga mao ang mensahe mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tawo nga makadungog sa mensahe apan moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon, sama niini. May mga tawo nga makadungog sa mensahe ug modawat dayon niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila busa dili sila mupadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mobiya dayon sila. Ang ubang tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga tunokong sagbot, mao kini sila ang makadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mupatig babaw ug mulumos sa mensahe busa dili kini makapamunga. Apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban 30 ka buok, ang uban 60 ka buok ug ang uban 100 ka buok. Og may padayon si Jesus sa pag-ingon, "Dagkutan bagod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan?
Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Kundo na kamoy dalunggan pamati. Ug si Jesus miingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mauusab ang gamiton sa paghukom kaninyo og labaw pagani. Ang mga tawo nga may iya nang daang hatagan pagayud, apan ang walay iya, bisan ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Unya, mipadayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Mo'y muuna ang linghoy nga punuan unya mosunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas ug inigkahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Unya nangutana si Jesus sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo na kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga og dinhi, magpasilong og magsalag ang mga langgam. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatin-aw kanila ang tanan. Ug nianang pagkagabii giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod na sudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan ng anay. Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya.